Maayong buntag Tagbilaran. Pilipinas, maayong buntag, maayong hapon, maayong udto, maayong gabi ka atong tanan. Welcome usab sa atong bag-ong episode sa Kalamay Express. Kini yung host Rex Alba. Kumusta Toy Maye, kumusta? Maayo kayo, maayong kadlawon diha sa UK, sa Europe kay Yes. Special mention kay taga dihang atong guest. So excited Yes. na kay usa na usab kini ka information field o kabalutan na mabungahon o meaningful na po ng ato ang episode karon. So stay tuned and please don't forget to share our Facebook link and YouTube channel. Okay. Toy, kung sa New Jersey, tugnaw kayo. Ye, gas no paghapon may. Ye, Rex. Oo. Ako Atong nagkadlaw namin guys now din sa New Mexico pero ang akong background wala guys now. ako po Pasensya sa akong background. Ang background ako na mobile. mobile studio karon. So maayong buntag, maayong kadlawon sa ato kalatong tanan mga bulanon sa tibok kalibutan. Karong episode is a very informative and an opportunity for us to learn from a passionate person who wants to share her business in agriculture. So it's a very Yes. exciting episode today. We welcome our mga fan club na to. Mga guests sa Toda Silong, oh. Sila Marilyn, of course, nandyan. Sina Marcel Kilan, Poncio Pilato, na po diha. Shout out sa Sydney. Sa'yo, taga Sydney lagi. Sa'yo rin, ha? Sa'yo ng mata. Of course, si Lakading, Taralba. April Maritranya, na diha. Elmer Renegado, may buntag. Mayor Atoy. May buntag, Mayor Atoy, kano? O si Mardel Abaygar nandyan din. At si Ayaw isuhong. nila. Chuck Martin Asad. Shout out sa inyong tanan. Salamat sa pagtambay sa atong Kalamay Express. Later on, atong guest, daghan kini siya mahatag atong information labi na sa agriculture. So, pwede ma-discuss na to ang atong topic for tonight. Yeah, kabaw mo no, ang sagad natong makitaan sa ato mga viewers na ngayon gud sila daghan pa kayong information about unsaong pag-ugman og yuta, pag-ugmad sa yuta labi na sa Bohol. And then nauso na siya kayo di mag-ingon na nauso pero na-strengthen gyud ang atong passion for organic farming. So mo na atong usa intro sa atong hisgutan. Pero Toy Rex, Yes. di ba mo few minutes lang before ta mo sulod daghan kaayo na pod na
ang ato na itong mga higala mo muhatag og impormasyon ba? Sama for ito. example, na ako no'y bagyo? Sa to Oh, na bagyo. Nay bagyo coming kuno karon na si Bagyo Auring. So Auring meaning the first ning bagyo karong tuiga. So Asa na nga kuan? Asa na nga asa mo igo? moigo sa Mustaut masya nay video nga gihatag nila pero gikan sa Pacific siya padung siya Saka moyag maigo siya most of the time is summer area going up north. Okay. Yeah. Oh, okay. So pagbantay-bantay yung mga kaigsunan to sa Pilipinas, sa Bohol, labi na sa Bohol. Yeah. Unya, natay breaking news, di ba? Break the news. Break the news. I think malipay mo tanan ani no. Sa ato pag sa balik sa ako tong bagyo no, ang atong higala nga si provincial agriculturist Larry gyud ang niingon nga naay bagyo diri pero signal number 1 so ampo ta nga okay ra ang tanan and then i-congratulate usab nato sila sa 21st Ube Festival wapat ni nahuman kay January 25 till the February 26. So aduna pa moy mga panahon moadto mo sa old Tagbilaran Airport. Yes. Airport. Na dito. Unya. Yes. Ang breaking news bahin sa quarantine. Yeah, kana lagi exciting kayo si Sis Shirley Camacho sa Texas karon. Hello. Siya mo ay unang nag-text na ko ganiha lang no few minutes sa ta nagsugod nga na ay bag-ong kuan nga nakit-an na pud niya sa post ni Sir Dodo ni Mayor Humawid. So niya karon murag mao ni siya ang summary sa executive order ni Governor Yap. It's an executive order number 12 series of 2021 na wag tangon ako ng quarantine. Sugod sa March 1st. So wag tangon ng quarantine sa returning residents, tourists, mga APOR or resident person outside residents authorized or ano naman ko ikinala kog antyuho, sorry gid. And OFW pero kinahanglan sila og unsa tutoy? PCR test. Negative. Unsa man na? Kaning mag-test sila, they have like 72 hours. Tulo man to ka subcategories nga nay makasud ka then out. Then first is 72 hours gikan sa test pag biyahe nimo Bohol kung negative na ka then gawas na ka. Dili ta ka discuss sa detail kayo kay wala pa nakakuha sa information god kay gahapon pa ni ang press conference nila gahapon pa. So, kon ba guys, kanang naatay bag-ong gi-email si Consul Dayan Pastrano sa kining Bureau of Immigration Office sa LA, gi-email sa tuwa niya, if you want to get an update kung gusto mo kumuuli ay mo and you want to get an update sa kanang bag-o nila nga mga travel advisory, you can hit us up sa Kalama Express sa Facebook or email us sa kalamaexpress@gmail.com. So kung gusto mo ng update information, kitaas kayo very detailed information and gamay kay kung atong i-share ron. So shout out sa mga kauban dre. Na bagyo gid confirm ni Berkney Neil bagyo gid kuno. Yeah. Napot si Davelma Basileros unya napot silang MJ Amora Gulye, more power to the group ingon si Linda Molina. Kinsa pa na diha? Si Ann Pequero? Kinsa pa na diha to? Si Mildred, New Jersey. Si Jeric, si Lovic Oil, si Ma'am Jing Kustan, Aiko, Dumagin, George. Kumusta? Tanan taga Bohol. Pag-amping Mura man taga-kuanan nino, garol call. Yeah, gusto mo shout out nimo si Ma'am Ann Barker. Yeah, magpasalamat yung ko kani yun mga higala no. Thank you very much sis Ann Monton nasa Arizona ni siya no taga Tagbilaran sa una. Siya mo ay nag-bridge nato sa ato ang guest. So kung wala salamat. Next week. Thank you kaayo sis. Thank you. And si Jingsi nandyan, si Aiko, Marlowe, Levic, thank you so much guys. So, hang on tight kay daghan kita hisgutan later on regarding sa atong topic karong gabi una. And Toy, pasalamatan to atong sponsors ang atong K-pop na maabot next week na. Okay. So, before mo suda sa K-pop, ato pasalamatan ng mga collaborators and sponsors nato is Panglao Village Court. We have Tough Barbershop, Salad Master, Bisdak Chef, the one and only Idol, Carolina Hemp, and then we have the HTM Creatives, our
best producer, H. Yes. Thank you, and ML AutoZone. All right, Yes. and then Unya, ang atong kalamay goes K-pop. K Calamite goes K-pop. So H, can you play the video? Kalamay Express goes K-pop. Who will be the grand champion? See you next week. Yon. So, grabe, kwan? 33 na ka, so far guys, 33 na ka kining mga submissions for now, no? Daghan. Dili lang Daghan na. mao magdegosyo ning taga Bohol, kuyaw po manayaw ni. Mao. Yes. Mga So, napa sila chance to, pwede na ito ma-discuss gamay mechanics before we go on commercial break. Okay. So for the mechanics, judging wise, we will have our judges. There are 3 judges that are also in the K-pop arena, and then we have 30% goes to the best shares or most popular group. Atong Darling. ato, and then we have the darling of the group too. So kinsa itong kinadaghanan nga ma-share, another premium po na siya. So every month there will be a prize and then consolation prizes for all the participants, and then those winners for that month will qualify for a semifinals, and then for the semifinals, whoever wins will qualify for the finals. That will be on November. So katong gusto pa mo apel, pahibaw lang sa email through kalamayexpress@gmail.com. So give us a shout out in our page. Ang atong premium tayo, ang set of premium na. Ang premium is 10,000 for the champion. We have 8,000 for this first runner-up, and then the second runner-up will get 5,000 pesos. And napay mga additional na napohon at add ta sa mga sponsors. So Natay every month natay darling of the crowd. So kinsa kinadaghanag like sa inyong group, naay 2,000 1,000 pesos. 1,000 pesos. 2,000? And then 1,000 will be the winner. We'll get 1,000 prize, and then consolation prizes will be 500 pesos. And then for the darling of the crowd, meaning kinsa tong kinadaghanag shares, kinadaghanag likes, we'll get another 1,000 pesos. So, Yes. kung daog mo ng panahon na, timing dusmail. So, let's join us, and it's gonna be fun. K-pop. All right. So guys, mag-shout out ta, nigbalik na to. So Yeah, nigbalik we would na. like nigbalik na to, mo shout out ta kay daghan tag wala shout out pa. So we will be right back after this short reminder. Shout out! Shout out sa mga taga Texas diay. I hope you guys are doing okay sa Texas kasi I heard na kuan ka ng naging temperature may ubos na po no. So, labi na sa Houston. Oh, yeah, so guys, we are praying for you sa ato mga
kadugong bulanon sa tibok mga namuyo sa Texas. So guys, I hope you are doing okay, and please let us know kung unsay mga gusto niyo ipaabot sa ato mga katawhan. So please message us sa Kalama Express. Safe all the time na ito'y aksidente sa Texas Rex nga 100 cars and trucks in that highway, luoy kayo. Grabe. So pag Okay, sana ay mo kumpiyansa. yes. So we are praying for you guys. I hope everybody's okay na si Luila Maxi. Hello. So all right. So karon excited na mga tao sa tong topic ng gabi una. Kay daghan kita makatunan. Ako excited po ko kay makatunan ko mismo. Ay makaila. Makayawa po ko. Po kago sa mga kuan. Oh, so unsay go ahead. Di kay excited ko ani, pero excited sa ko duha ka tawo nga suod kayo na ako ganahan lang jud ko nga mo happy birthday. Una sa akong best friend, happy birthday Chona, naa sa Canada, na sa Alberta, be safe always. Last year gauban ta sa atong birthday ning sa iyong birthday. And happy birthday yun. Happy birthday. And may kaduhang tao is si Boss Edgar Chato. Usa ni siya sa mga tao nga nituog yun nato sugat sa una mukna sa taga nagimold kita niya og unsa ta karon. So Happy birthday, Boss. Boss Happy Edgar, birthday, Boss. happy birthday, Feb Happy 21. We miss you. Yes. Then Okay. happy birthday po sa akong pag-umangkon si Kyle, si BJ, o si Monet. Birthday nila this week. Oh, happy birthday. Happy birthday na po. Happy birthday. Pag-umangkon. Diba? So kung na mo ipagusto ipag-greet sa semana guys, message lang mo namo sa Kalama Express ha kay para atong ma-shout out. So na sila alay na diha matigan nasa kilid. So si Hep oy kuan ko no. Kini si Atoy gini akong idol. Hep King of K-Walk. Kamusta ha? Okay. Alright, so Toy, pwede na ito ma-introduce sa atong guest. Kani atong guest, guys, kadlawon sila ha. Nagsakripisyo gid siya nga mumatag sa iyo para lang mo-appeal sa atong programa karon. Okay, yeah. Either mo mata, wag yun siya natug. Pero, kaba mo, no, mas nindot na ato siyang i-introduce, aduna tay AVR, audio video recording. Yes. Good morning, ma'am. Good morning. May buntag. Ma'am, kamusta diha, ma'am? Pag-atlet. Tugnapod. Na ba kay gusto nga i-greet diha, ma'am? Maayong buntag sa mga taga Bohol, maayong buntag sa tanang mga sanog sana sa tibuok kalibutan, sa kadtong nagpaminaw sa Kalamay Express. Good morning, good afternoon, good evening. Daghan kayong salamat nga giimbitar ko ninyo aning istorya dili ba ko kay ba mo kulong-kulong pero tungod kay gusto ko mo share sa akong na-experience sad so mo ni ako dili. Thank you kayo. Salamat. So mga higala may kisunan sa para sa mga wala na sayod no si Mrs. Frenia Holt or si Ate Neng, gitugutan taniya mo, tawag ni Ate Neng. Kung saan siya ka, naa siya sa UK, naa na siya dito siya sa gabi. So siya sa kamama o sa kamaanyag nga daga. And then, naa siya dito, pero guess what? Naapot siya usa ka giatiman nga dako kayo nga farm niya sa Bohol. So, munay ato ang paghisgutan karon giunsa man na niya kay daghan man kayo nang nag-interesado nga no kitang naa sa gawas giunsa nato pag-atiman og farm sa Bohol. Pero before that,
Tingala magisgot sa tag yun sa pagsugod or mamoy pangutana tayo? Can you tell us about yung ang farm nga gitawag Atbang Farm? Ngano gani nga gitawag ning Atbang Farms, ma'am? Unya unsay a little bit of background sa Atbang Farm. Anang yuta. Ang ganong gitawag na nakog atbang kay ang among farm nagatbang siya. So ang atbang siya niya nasa sapa sa middle. So mao naging gitawag na kog Atbang Farm. Tungod sa iyang location. Unya kanang gusto sad ko nga kanang sa una gud kanang dapita ginganlan po na siya sitio Atbang pero wala na siya kuan na karon kay kuan naman na siya nalahi na. So ang mo na story sa Atbang Farm, daan na siya nga farm sa ako pa nang diha jud ko nagdako ana nga farm sa gamay pa ko. Unya kanang sa ako pa nang mga sa akong parents unya adtong pag nganong nabalik mo diha sa kanang Bohol kay adtong 2004 namatay akong mama tungod sa cancer. So iyang gibilin ang farm sa kuha. So mo to nga di-decide namin nga mo balik sa Bohol kay mag-farm na didto. Pero adtong pag primero pa dili gyud kay nga dili gyud na magkuan ko magnegosyo out of the farm. So I just feel nga kanang gusto ko kay ganahan man ko mag-farm sa magtanong-tanong din sa England bisan nagtrabaho ko diri sa England for 20 years. Kanang nagtanong-tanong gyapon ko. So pag uli na ko dito nag-decide ko nga kanang ang akong itanom kana lang ganahan bitaw na kong pagkaon nga atong mga durian, mga fruit trees kay Pero na kay kuan ma'am no? Na kay background sa agriculture, di ba? Before kami adto sa UK. Nag-graduate ko kanang agriculture dito sa Bay Subilar na karon. Pero wala gid ko naka-practice sa kanang agriculture kay ni abroad man ko atong 1985. So I've been working there for 20 years as I said before. Usa ko ning uli dito sa atoa. Sa amo kuyo akong bana pag uli. Pag uli. Share about the things that gipangbuhat ninyo pagpuyo ninyo for 10 years ma'am no sa Bohol. So mga ilang ato sa farming then ay mo ako nagsugod ko sa farm ako kay kanang wala man gyud na siya completely empty gyud ang farm. Ako yung nagsugod ko kanang from the very beginning pero dili lang gud mura naghabi-habi lang bitaw lingaw-lingaw kamlingaw man ko niya akong bana dili ko siya gusto nga wa siya matrabaho mo to nga ni volunteer siya teach sa among local nga kanang high school sa barangay. So nag-teach siya niya ako sa nag-farming unya teach na dito pag sa unsa gi-teach niya nag-teach siya kanang kuan lang basic computer skills kay nakita mo gud namo nga ang mga estudyante dito sa barangay kung adto nagtagbilaran mga eskwela nag-college dili pa gani sila ka bitaw mo open sa files. So go back 2005 so wala pa'y computer ang kanang among eskwelahan. So mo to nga nagdasab mga computer sets nga among so kung bakit sa nag-teach nila unsa pag-open sa kanang kuan lang gud basic lang gud. So na gamit po to sa mga estudyante niya nalingaw sa dakong banang ako sa nag-farming. Pero katong pag-ulian ni ma'am inyo nakaset na mo to for 10 years so it so happen nga naka-decide mo nga i-prolong inyong stay kay I know you were there sa mong mom di ba tapos were you committed to stay for 10 years or nag-build up lang nga mo stay kay ganahan nag-farming and kanos amin mi abot si mong unsa naka murag ang spark murag moment bitaw nga murag mao na gini akong calling da. Nagplano naman jud mi nga mo kanang mo gawas diri sa England. So among plano mga Spain mo puyo pero ang kadto nga kanang higayon sa murag gituyo sa Ginoo bitaw nga pagkahitabo sa akong mama at the same time at the same year nga mo ready na mi mo gawas. So mo na to kanang instead
Kaya daghan min natay plano no, kita naman jud tay plano pero ang Yes, Ginoo jud mag-direct na to asa tak paingon no niya. So Yes, maagi siya gabayan jud ta niya. So at first wala pa ko kanang murabag kanang uncertain pa kay gibilin ko nako among anak diri. So mo to nga magbalik-balik gihapon ug di siya mo anha sa Bohol mo bakasyon kay kanang make sure nga naa gihapon link gihapon ang relationship as a family. Unya Very good. kanang pag 11 years later na atong mga 3 years ago, nag-decide akong husband nga mobalik diri sa England kay kanang for health reason baya pod mas kuan kanang mura pag kanang we are kanang secure health in health. Yes, yes. And also kanang gusto po nga kanang balik na po mi ka close man gyud po mi pero as a family nga naami. So ang akong gibuhat na karon I have to manage my time half of the year or maybe more na ako sa Bohol. So nag-farm ko sa Bohol niya kanang involved ko sa community na Very good. advocate ko sa organic agriculture unya kanang sa sustainable ang atong pag-farm ug usa pod kanang makabaligya po ta sa atong mga produkto mababay chain nato nga natay kanang abot po sa atong farm. So more nga from situation na as a hobby na nahimo na nga as agripreneur. Na unsa man nakapa kuano ma'am nga nakahatag sa imong commitment sa organic farming? Nakita man ko nako nga ang atong kalikupan ng atong environment, we need to look after it niya. Ang sikreto gyud sa kuan nga maayo ang imong pagpananom ang imong soil. You have to look after the soil kay ang soil gyud na mo'y maghatag og mga kanang nutrients ato sa plants. So ang atong soil nadaghan ang mga microorganism diha sa soil. So kanang kung imong patyo ng mga microorganism, ang imong plant pod dili healthy. So ang ecological farming is like a closed circle nga tanan nimong gamit nga input sa farm, di ka nagpud mo sa farm. So, to make it sustainable, dili kang mamalit pag yun kag fertilizer nga imong i-fertilize nga ang fertilizer mo makapatay sa ubang microorganism mo na nga ma-depleted ang atong soil kay sige man tagabutang chemicals o mga fertilizer nga dili unta kinahanglan. Pero kung ang akong gibuhat nga to make it sustainable nga kanang we have to get like you have to study as well, you have to learn daghan naman mga materials mabasa nimo sa atong internet ingon ana niya and also approach sa mga people nga their heart are into organic as well. Nga magkuan jud nga healthy option ba na may option nya moingon bitaw na uban nga dili kay daghan ang imong ma-produce pero in a way daghan man kag matanom. You have to diversify kay kanang inspired man pug ko sa permaculture. So mo na akong gisunod nga naay canopy. There are 7 canopies sa principle sa permaculture. So daghan kag matanom na pa kay lubi, naay bisag unsay mo matanom na bananas. Murag part man sa kon ma'am no? Part man sa method of organic farming ang crop diversification, mga crop rotation, di ba? Mga part na sa method. Yes, correct. Nag-focus ako for food forest. So ang kuanan na nga mag-open lang ka sa forest ug mo imong tamnan niya sa sunod mo next na pud adto na pud ka sa lain yun ana nga system. So ang mga pest mura bag malito sila di sila kakuan. Wag naman dili So, toy nakipangutana ni ma'am before kay atong at later on sa atong part sa atong show atong isgutan nga ang mga detalye sa organic farming ato rang gitagaan sa intro karon. Nakipangutana ni before we proceed toy. Pwede na i-diretso niya.
Pwede na. Sige. So, ma'am, amo ka tagaag pahuway ka diyot kay later on. O say gawas ko na panguntahan sa maye nga nawag ka Mga ko pasaylo kay nag-change ko og kuan kanang device. Yeah, so, kay kung pangutana nung ako yung kipang kanang ang usag yun no. Ang passion ba sa pag-ugmad makuan ba na siya kanang innate or kanang makatunan kay kanang karon ka ng mga plantitos I don't think na ganahan na sila tanom sa una, di ba? Pero si Ma'am si Ate Ming, mura man sa una pagyud, murag na siya gugma gyud sa pag-ugmad ug yuta. Yes. I know some people nga wala mag-ugmad sa una pero karon example lang ito imong gi-mention nga plantita and plantitos kay ang pagtanom man gud is a nurturing of something, it's a nurturing of plants and animals. Dako kay na siya gikatabang sa atong health, sa atong mental health. So karon na experience gani sa mga plantita nga ganahan na kay sila mo tanaw ini kabuntag uy naa na ko laing dahon. Yeah, di ba? Malipay ka. So, it's something is a fulfillment kay kanang sa life man gud dili ra man gud kay ingon nga kanang unsay nga nani kana bitang gratification dili. In something deeper. Ang pag-farm is deeper than that. You are looking after creations of God. Is in front of you. Miracles every day. Very good. Sakto. So, later on, ma'am, atong isgutan ng more on organic farming yun ang mga system, unsay mga gipambuhat ninyo. So, guys, ato sa bitinon sa mo and we will be right back after these reminders. The dam is breaking in. Shout out! Shout out kay Marjorie, kaya dama na sila Prince o si Marlene nandyan pa rin. Shout out. So, yun na, ako na may Y background nga kuan. Na kalubihan. Special mention, di ba? Special mention si Oh, Robert Oy o si Roxanne na-hitch na karong semana ha. So, congratulations. Oy, congratulations! Congratulations. Tapos si Guada Lee sa Hilliard. Shout out. Si Prince So- Kumusta? Hello. So, guys, let's all watch this kay Kaloy's World, ang pinaka-bright na maumag. Bright light kayo. Iwat kaya. Ang ito, mutuon na eh. Di ko. Oh, bago rin nag-sign na ni Duterte, ni President Duterte ang kuan. Mao ni bag-o karon. Actually naana siya pero murag amended ni siya nga ilong good ni siyang kuan kini more on promotion of organic. Yes, organic farming, yes. Magatabang magkumpuni sa kuan sa atong gawa sa paglig-on sa yuta, no? Ang richness soil. Kanina si Lord Northbourne founder sa kini organic farming. Kining kuan siya silver medalist po siya, no? Sa kuan sa rowing ni siya silver medalist. Oh. Sa London mo siya sa London? Yeah, actually siya ang nag-point sa word na organic farming. Yes. Although kapag bayata na ko ang organic farming baya, sugtad pa na sa una kay wa pa yay chemical, di ba? Kana bito fertilizers. Ang kana may
tabi-tabi for organic farming. Pero karon nagkamayo karon kay ang mga big agencies like DTI, DA, Science and Technology, mga agencies gausa na. So sila katong giingon bitaw ni Sir Panong sa unang clustering in terms of implementing plans for organic farming. Yeah, Yes, that's yes. correct. So nice ka, although 1980s pa lang nagsugod sa Pilipinas, ang modern organic farming, more scientific organic farming, dugay na ni kaayo nato kada atong backyard farming sa ato pag-iingon sa unaha pa. Ato na nang gihimo, di ba? Atong gipasuroy-suroy. Sa ila dahil sa una, gipasuroy-suroy ang mga manok, ang mga baboy, Mga baboy, farming. Mo na organic. Yeah, so na yung mga types of organic fertilizer, syempre kasabot man taan ni plant-based, unsa nang animal-based. Yes. Niya ang mix, yung animal-based galing apil lang mga Manure. mga worm Carabao manure o katong baboy. Manure. nga na. Mo na yung mga organic. Yes. Mo na yung common kay kasagaran sa tuwa mo na hibawan og kumingon kag fertilizer mo na maunaan kapunay. So Yeah. Pero napoy ko napoy I know nga na daghan kaning pros pero napoy cons aning organic farming no. Naay ang sultin la kaning crop yielding ang imuhang mao po. kadaghanon sa imong crop ka makuha no per area sa gamay ra daw unsa ka katinod pangutangan ko si ma'am later on. Okay. Yeah. Kasagaran Pero mas daghan tingali pros, di ba? Kay kanang ang sa organic farming magundrex og gamit tingali gani ka og fertilizer gani sa yuta, mig-wash out ana ato sa river ato sa dagat, madaot sa imuhang water. Yes. Okay. Oy, na Good na mag-contribute ng organic sa ato. ang usapod ka pro pros kanang nga daghan na matabangan nimo nga ang imong employment nga mahimo sa imong farm kay labi na sa kanang ga-practice gyud og pure organic nga dili mo gamit og mga pesticides, mga herbicides kay weeding man lang style. Weeding man gyud. So daghan kag ma-employo nga mga tao para tanggal sa mga sagbot, mga weeds. So Yeah. sakto ba? Yeah, sakto na bisa galing kita sa ato. Nagtuon ko. Shoutout ko sa akong auntie Inday na sa Las Vegas. Siya ko'y nagtuon ako. Nga ni, very simple lang. Kana bitaw mga panit sa bananas, saging na taon. Humol na tubig. Kana rin sa kilid sa imuhang kuha niya. Mo, ibubo. Oh. Mora. Uban ko is encourage ko ang compost pit kana mga salin-salin na to magama og area nga aron mo biodegradable siya then ang earthworm may mo degrade gyud aron na proper nutrition mo po na i-fertilize pod. So fertilize mo na siya sa mga residents. So Yeah. Di ko gana mo debate sa advocate pero kanang naingon sila kana kuno sa organic farming ko ang mga kabaw or mga baka nga nagdako sa kanang organic farm twice nga mag-burp kaysa sa regular nga mga animals. So kung twice na nag-burp ang methane ko no mas twice ang daghan ng methane ko no nga mapagawas. So pero debatable pa kayo kanang mga pros and cons sa kining mga organic farming kay usahay magod pabor depende bitaw kung naabi to yung mga kining nakay gi-promote bitaw kung commercial kay Guys, dili ko tingali mo Silvi ng kanang organic farming pero kay ba matatanan ang nag-create og commercialize na aman jud na siya kanang toll into sa atong kinaiyahan no. So yes. pero ano ba putatag kita no kanang urban farming mag-fertilizer man ka nga imong consumption lang, di ba? So mananom jud ta kanabit ang mga pinutol nato sa atong mga spring onion. I don't know. Pero ako na silang ipamutang og kanang dihara sa akong kitchen ba niya mutubo na po niya imo na po ng putlon gamiton na sa pwede ra. Shout out sa importante kanay mo shout out sa Kokep sing kasabanta. Bernadette Rondobio. Shout out ya amo nako. Napot silang Adet Coquilla, sina Sylvia from Washington DC, si August Walo. Ingon si August ganina resado siya bahin sa katong atong breaking news
i-message sa mi bro, message na kami bro. Cherry Ann Lamasares, shout out. So, toy, o padayon. Yun mo That's to. correct. Kaba ka no, naa pa manggali ko an si Kaloy nga daghang magud kay siyang gi-research no, pero iyan yung gi-research nga sa land area sa tibuok earth, sa ato ang earth. Oh. Pila ra ka percent ang ano ang nahimo ang agriculture area kay daghang pang barren area nya na pay urban, of course dako kayo ang ato ang pan. Pero sa imuhang agriculture gamay pa Gamay pa kayo. So kung Yes, nagkuan kita no sustainable farming ko ang ginit ko kay na Labi na sa sitwasyon sa Bohol nga we have been an agricultural province. Sa programa sa karon sa mga administrasyon gikan sa presidente all the way down to the local programs, gi-encourage ko nila nga i-preserve. There's still a potential in terms of income. So aside from preserving and making sure that our environment is protected, we can still make a good income and a living out of our agricultural areas. So Yes. labi na sa Bohol. Unya kung organic pag nga mga produce, kuan man sad pwede man sad ka makapataas gamay sa imong presyo. So kay of course mas taas man gud ang kuan na ang pag kuan sa mga produce nya daghan po ang mas daghan ang mga matay nga mga produce no sa organic. I think ang pinaka nindot sad sa kanang organic yun na produce ang nutritional value na ikahatag sa tuwa no. Syempre mas wala For sure. chemicals. Yeah. So one yun kana bitaw mo palit at diri sa na Whole Foods versus, di ba? Mas mahal. Pero kuan na ang pinaka-stricto sa organic nga depende man gud sa countries na sila mga specifics nga you can still use mga pesticides nga synthetic and still be considered organic. Depende sa naman na ibutang 88% organic, 90% organic, di ba? So ang US, Australia o UK I believe mo na pinaka-stricto sa ilang policy sa organic pag-branding. Pero ang pwede na ikuan depende man gud sa pero depende sa just countries. imagine no parehas sa Atbang Farms na ikan jud sa ato man ang hisgutan karon no, sa iyang mga seedlings kung sa seedlings ngadto sa pagpatubo imo jud na ni Ate Neng very diligent and kuan jud siya kaayo consistent sa iya. Yes, and Yes. with that, guys, when we come back, atong ibalik ng atong guest. Later on, ni atong isgutan ang ilahang system sa ilang organic farming, unsa iyang mga ikasuggest sa gusto nga mo involved nga sa farming. So, we will be right back after this short reminder. Yes, pag-una-una. The water's rising, the dam is breaking in. Shout out again. Hani Abueva, Sads Conceal, shout out. August Walo, si Guada, ug si Bernadette Nagyapon. Shout out. Yes, mo shoutout ko sa atong mga kahigalaan dire mga kauban natong maestra si Dali, si Riza, kanunay na sila na dire kauban nato. Yes. Ang So, sa opisina sa Bohol, nasa sila ron. Shout out. Sa tanan. hello, shout out. Salamat sa kuan sa tanan nga tabang nato sa K-pop nga ga-organize sa Kalama Yeah. Express K-pop. Si Hani o sila Andrew mo'y usa sa mga Pero- organizers. Oy, thank you Salamat. Honey Andrew. Pero kabaw mo no excited kayo ko nga puhon-puhon si Atoy og si Rex musayaw og K-pop. Ano. View kayo eh. Ayan po, Kainglet, kumusta bro? Okay, so guys, why dugay-dugay? Atong ibalik ang atong guest, si Ma'am Efrenia Holt.
Yes. Welcome Hello. back, ma'am. Hello, welcome back. So, Rex, so inukibaw ba mo nga si Ate Neng Manggod, very authority gid siya and expert ani nga topic, and in fact vice president siya sa duha ka dagkong organization, no? Ang una katong Association of Small Cacao Producers sa Bohol, and also ang Bohol Cacao Council ba nila, ang presidente si Miss Dalaric, ang ato ang na guest atong ni Agis. So, kuan gani sila naghugpong gud sila mga passionate about farming. So, nasa si Yeah. Ate. So, ma'am, unsay pwede na mo ma-share na mo kung unsa mga products nimo sa inyong farm karon? Yes. Ang akong main nga product karon, tableya, that's unsweetened chocolate, 100%. Niya, nasa tay kanang cacao nibs, ako'y kanang virgin coconut oil, nasa tay, kana. Mga produce na ko sa farm, bananas, coconuts, ug unsay na ma-produce durian, nagama sa kog Wow. durian jam na Wow. value added na po na siya, unya na ang uban sa una, I grow chickens, lot of chickens, pero ang pag-farming manggod mag-transition manggod ka sa farming, so mao na ni akong gi-focus karon nga hopefully makuha na to ang atong chocolate labi na gyud sa Bohol nga mo ni atong gipakadak-an tibok Pilipinas nga mag-produce ta og kanang cacao. Very good. Chocolate. Wag si kauban mo ni I saw your your documentary kauban si si Dalia, no? Si Ma'am Dalia. Dala. Dala. Kauban. So parehas sila og vision na maka-create og unsa to ma'am, highest quality or premium quality fine chocolate in the Perfect. future. Yes. Dili na cacao, dili na kay tableya. Chocolate yun. Ako lang Chocolate, ito kanang akong suggest kung kanang taga mga sanog sana na to nga to naa pa sa laing laing mga nasod nga murag magmuna sila nga iniguli nila na sila mag-farm baron sila nga first gyud akong i-advise nga have a look at your farm, have a look at your land. Nya observe unsay nang nanubo dito. So we have to encourage our biodiversity nga atong mga indigenous plants nato nga naa sa atoa, mga kanang forest food nga naa na didto ato gyud i-take care. Unya anha na nimo kanang iplano ang imong farm based sa imong topography kay lahi-lahi man na may patag na ay kuan na ay habog ana, pero ang ako advice, you have to do some research. So kung inclined ka nga go into organic farming, read about permaculture, read about JADAM, ultra low cost organic farming, natural farming, mao gina itong gigamit karon, mao na gitudlo karon sa through ATI sa atong mga training sa organic agriculture kay ni take man sad ko ana to qualify as a organic agriculture certificate. So natural farming ang gihimo ana. So anha ta katong gi-mention bitan nimo mamaye katong kanang panit sa bananas. So ang principle sa natural farming, the best fertilizer of your plant is the plant itself. So, ang imong kanang kinhay mga surplus nga mga bunga, imo nang i-ferment. Is through fermentation kasagaran sa atong mga kanang soil enhancers and also hormone kuan sa mga plants is through fermentation. So maka-ferment ka mga leaves, mga sagbot, mga kanang offcuts sa mga vegetables, mga fruits, everything kanang murag bag ibalik nimo. So there's walay kanang kuan sa natural farming, walay waste. Mo na. So kuan gid niwahan kaning go ahead. Sorry, hindi ko mura magug sa una manggod. Unsay kasulti nimo sa una mura magug sa una manilhig ni sa una din dauban ra or nga na
No. Now, Hindi daog kay kanang mamatay man tong mga microorganism ya. Kanang is very important kanang mga naka-understand bitaw po ko kay diri sa England ila man jud nang dili man nila sunugon. So they make into compost pile ingana na niya kanang kay ang kung malata na ang mga dahon mo man toy mo mahimong humus mo na toy mo makapa kuan sa imong yuta. Tanawa ra ko ng mga forest karon adto ara ko ng forest di ba inipilot mo sa yuta na sa forest di ba humok ayo. So kung ang imong yuta kung dili ka magaras ini kumot nimo nga humok ayo nindot ay na nga yuta. So you have to make your farm to go back into that situation because ang soil mo ay kina-importantahan jud na siya. Ma'am, kunain. In terms of topography, mention mga topography ang katong mga indigenous plants, ma'am. Advisable ba nga ma-introduce kag certain either crop or a tree anang lugara or unsa may kay ang uban bitaw na matikda na mo na kanang mahogani nato karon makapakman. Kanang gi-discourage na ng mahogani at gimelina kay usog na sila mo musuyop og tubig. So kung nakay farm unya acidic sana siya. So imong yuta gyud mo depleted gyud na wa gani tagsara gani manubo sa ilang ana nga mga kanang mga kahoy. Karon kay naa naman daghan naman na tanong na uban pero dili na gyud na siya encourage nga itanom. We prefer to tanom nga kanang yung mga indigenous plants nato nga naay maka-attract ka sa mga birds sa imong farm. Kaya ang mga birds mo mukaon sa mga peste nga mga odd. So you don't need to spray anything. Yeah, God provide us everything. Kita rin Nabasad ba yung mga honey sa farm niyo, ma'am? Kay I understand na kung the more organic imong yuta, mas daghan bees nga mo attract. Kay kanang we need the bees as well for production. Kay kanang kinhay imong coconut kung naa kay bees around, even the native stingless bees mo increase ang imong production sa imong coconut kay fertilize man sila sa pollination. Magunta magagna imong flower mga hug lang kay wa ma-fertilize. So importante sana also bats is very important kay naman koy durian ang the only kanang pollinator for durian are bats. So mo na nga kung ilan sa mga mga bats I learned something important tonight. Daghan kay ta makatunan ni ma'am. Ma'am, kung ako kaya ganahan ko magsugod sa Bohol o kanang organic farming, unsa may akong agency nga pwede maduol or organization nga pwede maduol para makatabang nako? Okay. Naatay organization sa Bohol nga kapunungan sa Bulanong Organikong Mag-uuma. So mo na atong kanang kuan gihapon ko I'm involved with that from the very beginning pa jud pagsugod namo. So naatay kanang mga training sana niya makalink pud ta sa DA, makalink ta sa ATI, daghan kay ang mga national agencies nag kuan gyud sila nag grupo na to help the farmers nga ma-promote nga atong mga farmers kung unsa ilang way nga gusto nga mo farm naay makatabang nila, and also they can give even assistance in mga tools, mga equipment, pero more on training ang kasagaran niya. Kung gusto ka mo eskwela ka sa organic agriculture, daghan na kay tag mga learning sites nga gikuan sa ATI sa Bohol. So free na siya through TISDA, way bayad niya tagaan pa ka. So ako po nag-advertise po nila, no, pero is something that you have to think about nga kanang you need to study, dili lang kay parehas na mao man akong kuan sa una kanang organic nga na, pero there are scientific way to do organic niya. Kung pwede, dili gyud ka mo palit og mga inputs kay anha man ka dili man ma-sustain mo kay mahal man kay na mga inputs sa hay. So ate, ang Andre ba nga patatag diri man gud sa Amerika kintahay, no, di ba? Toy Rex ang mga mag-uuma na mga dato kaayo. So yes. Ironically, ang mga nagugmat sa atong yuta murag kinahanglan jud nila tabang. So hopefully sa
karon magsugod na community based kanang farming Mhm. saka sa dangilang kinabuhi ba? Yeah. Yes. Yeah. Kuan pa kayo. Participate. Ang opportunity dako pa kayo na murag pioneering pa kayo kay 1980s pa kasugod ang modern organic farming sa Pilipinas na officially, no? So kanang ma'am, asa man sila pwede maka-contact nimo and unsa may pwede ba ito ma-encourage unsa may ito masulti sa itong mga tao nga Pwede gusto lang. ma-involve sa organic farming? Yeah, kanang pwede ra mo contact sa akong Facebook page, naasa ko'y kanang sa Facebook page sa among Agbang Farm, Food Forest, naapod ko sa Instagram. Nya kanang kung tuwa na gyud sila sa Bohol, get in touch to their local government, kanang ilang local nga kanang DA. municipal agriculturist ug adto sa OPA ngadto sa kanang sa daghan imong approach dito niya kanang one way pod get in touch with people, with like-minded people kay mutabang ko na sila nimo. So sa mga grupo pareha sa among grupo na asad makatabang sad mi pohon niya dili lang kay sa pagtanom is until nga mabaligya ang imong product. So sa among grupo sa organic na asad mi murag kanang everyday nga kanang adto na mo ihatag ang among mga produkto niya mo na naay magbaligya nga nana. Nice. Kamayo. Salamat kay ma'am. Daghang kay mig makatunan niya, daghang pangutana unta na-absent ta sa oras. Pero ma'am, Excited sa pag-ulit. I hope nga mag-abot ta sa Bohol po makaulit ang upat. Oh, babisita men ninyo dito. Ate. Oh, sige pohon. Yate. Kung wala si Ang COVID. punyaga ni si Rex dito sa imuhang Atbang Farm. Ano kailan ni Kinambay? Tawon mo na oh. Ikaw, Kinambay. Ato Ma'am. mas uno beauty. Touch to the max. Ma'am Efrenia Holt, salamat kay ma'am nga imo gyud gimathan mig sayo kadlawon pa diha sa UK para lang nga makahatag ka sa imong input sa organic farming, and we really appreciate you and sa imong gibuhat sa atong community. So salamat kay ma'am, and take care diha sa UK. Thank you for inviting me, Ma'am Mariette. Rex and Apoy. And Salamat. natulbaan ko kung saan ko isorte. Pero Ayun, te. Sa karting daghana natong nakatunan. Kayo. Salamat kay ma'am ha. Salamat. okay, thank you. Thank you. Thank you. Sus, bitin kita sa oras, no? Kanunay na lang yan eh. Shout out sa ko before ta mo commercial. Shout out kay Alan Damalario. This is very educational. Si Joy Salas, si Mami Shine and August Walo. Ganahan din po siya sa kuan kanang organic farming depot. Og si Prince Brownie. Napoy grupo silang Ted and King na magsugod po tungod aning ilang mga farming po sila. Daghan kayo opportunity, no? Yeah, Excited daw kayo. na murag ang Pero- atong Kalamay Express murag naka-bridge sa mga tao. Yes. Yes. And guys, talking of opportunity, pagbalik na to, naay opportunity para sa sayo-sayaw. So, we will be right back.
Shout out! Yes! Ako, Shout out! shout out ko sa akong inahan na aga tan-aw ug ako ang amahan sa Washington. Ay, si August Wallo day, ko na siya. He is into farming sa Maasim, Southern Leyte. Masin. Oy, Across Maasim sa Leyte. Bohol, oh. That's Oh, it. Dora. Si Risa toy, excited na sa excited na sa imong si imong K-pop. So, yan na sa balik atong K-pop. Sige. K-pop, we will do our first show. K-pop is next week. We have 3 contestants, and then one will be the winner for that month, and then that winner will vie for the semifinals. The winner will get 1,000 pesos, and then whoever is the Darling of the crowd. darling of the crowd, another 1,000 pesos, and then the consolation prize will be 500 pesos. And then by I think August, we will have a semifinal. All the qualifiers will fight for that semifinal. Whoever wins will fight for finals on November. And And grand prize. the grand prize is 10,000 for the champion and 8,000 for the first runner-up, and then 5,000 pesos for the second runner-up. So far guys, nanatay 33 ka groups nga ni submit no, but we are still open. Musulti lang ko kung saan ang cut off, but right now we are still open kaya right now I hope maga-submit mo kay basin mapuno na kayo di nata makadabat og submissions. Mo-mention ko ang first 3 contestants na to. Karon. Yes, let's go. The first 3 contestant is D Xiao X or D Kayo X. Then Pink Rush, we have, I'm sorry if I pronounce it wrong, it's the D Xiao X, Pink Rush, and Purity. Tulo ka bok. Tara sila. Those are the three groups na mag-compete next week guys. So kauban ni sa atong sa atong Bagiitang Bulanon next week. So, may introduce atong topic for next week. Kinsa ang atong banggitan? Yes! Ay, ano ni siya, sigat naman ni kaayo no. Ingon galing ako usa sa ako mga aunties, ingon siya nga, hala kay kabalo mo ko anak kay murag mo crush ng bayan na sa among panahon. So another crush ng bayan. So ato nang paabuton next week. Ambassador na siya karon sa Budapest. So ang next week would be Banggiitang Bulanon sa Budapest. So Yes. So exciting. next week na guys kauban sa K-pop. Kauban sa So, K-pop. Yes. Unya, salamat kay guys sa ato mga sponsors, Panglaw Courtrooms, Tough Barbershop, Salad Master, Bisdak Chef Channel. I hope magkagtanaw mo sa atong bagong upload. Balbakwa gisagulan na to bulalo. So Balbakwa. So bulalo Balbakwa gisagon na to. So tanawan na siya. Nasa atong Bisdak Chef nga Facebook ug sa atong YouTube channel. Carolina Hemp Company, HTM Creatives and Virtual Events, and ML AutoZone. And ugma guys, live show na ko ugma sa Bisdak Chef, cook along with Bisdak Chef. Ang atong lutoon, crispy chicken kare-kare. So, kaninga, crispy chicken kare-kare itong lutoon. At akong guest, tag-iya sa FNMCPA. FNMCPA. Sila Matt and Flor Piamonte. Sila mo atong virtual kining virtual cooking buddy. So I hope magatan-aw mo. Sayo na kay ni, nga makanegosyo mo ani. I can tell you kaning negosyo sa kining chicken thighs. Grabe, kapilaon imong makita ni. So I hope you can join me tomorrow at 9 a.m. sa Pilipinas, Sunday na sa Pilipinas. And shout out kay Sis Melody Pagyo, Sis Marlene, August Wallo, si isa pa na diha, sila Mami Shine. Okay, Toy. Murag paspas kita na. Lagi? Pero murag na igo nato no usa ka oras. Kasi kaos ka po. May naglapas. So, next, atong ipadayon. So, guys, salamat kayo sa pag-uban na mo, and next week na sad bagong episode na sad Bagiitang Bulanon with K-pop competition. So, same time, same place. So, thank you so much, guys. Be safe. Sis Mardel, thank you. So, kini si Rex Alba. Maye Nunag. O si Ate Turalba, kung ang mga Bulanon makikpapok,
Hina Gina Buhan! Thank you! Bye. Thank Tambay you, ta. Ate Neng, again. Thank you sa Salamat, inyo. Ate Neng. Thank you. Thank you, Neng. The water's rising, the dam is breaking in. When I was a little baby, my mother died when I was only 6 months old, and I was the youngest of the family. And my auntie, or my mama, I call, and my papa, and that's my uncle as well. So what happened? They adopted me, and so that's why I grew up in this farm since I was 6 months old. And then they sent me to college, they sent me to school, and then I graduated and worked in Cebu. But in 1985, I immigrated to the UK and worked in the UK for nearly 20 years. Then come 2003, my mama that was diagnosed cancer. So I immediately came back here to look after her for 4 months because I took a career break from my work in England. And during that 4 months, she said that she was going to leave the farm to me. And I said, Mom, she knows already that we're settled in England already. It was kind of obligation to start with. And so I said, okay, because what she really wanted is I don't have anybody to look after the farm. That's it, to look after the farm. That's what her wish at that point. So without consulting my family yet, it was like a natural thing for me to accept the challenge as it is. So, and I said, okay, so we processed the papers, and it's all sorted just before I left the Philippines back to the UK, because I still have work to do. Those product that I'm selling now, it's kind of like it's like it was already planned for me, but I only realized I have to do something because at first it was the virgin coconut oil. With the copra these days is very, very cheap. So I had to think, what do I do with this fruits, this coconut? And that's my first, the virgin coconut oil. And then it comes with the tablea. I grow the cacao from seedlings, and then we graft it in the nursery. And then it was the time when I was go back and forth in the UK. So I timed it that while the cacao seedlings were growing, I timed it to come back June, because it's rainy season and we're going to plant. So that's what I did. We planted in June, it was rainy, and then it's hard work because we don't have the ready-made road. So we had to carry
the seedlings. We use the Carabao and we use the Balsa, rain or shine. So we did it. Now at the moment it's three years old, so we started harvesting, and we make cacao chocolate now with the training. I'm excited with that. For me, engaging in agriculture and farming is the most fulfilling thing you can do, because it's a complete process. You plant, you grow, you harvest, you cook, you process, and then you understand how it goes. I mean, even your poop is really important to the whole world, really, because it goes everything. If you look at around what's around us, the animals, it goes back to the soil. So I encourage you. It's not like a cliche or whatever. You look down because of a farmer. You need to study. It's not just like, oh, that's what my mom and dad was doing, and that. You need to study. There are things that you can do, and you can improve even. And also, you have to have a team of people. It is important, even though you buy a land and then I want to farm, but you need to work with people. So, farmer these days, to be honest, is a job of all trade. You need to deal with this people's skill. You need to deal with your skill, like the serenity of the surrounding, and I think love, really. You start with love. If you don't love anything what you do, you will not survive, because farming is really tough. It's a tough profession, I would say. I'd like to say profession to do. We need to uplift our farmers. They think that farmers are really, down to the rags, but it's not. Maybe they don't have money, but they all have the things around them. They have the big playground, the farm they have. I mean, if you have a stream, you have a big swimming pool that you can have. And it's that kind of mentality. You need to appreciate that whatever you can get from the land. The Lord said that, we plant and we reap. You reap what you sow. So, for the young people, there is fulfillment in farming, but you have to love to going to do it, and you need to have people that support you, and you have the skill to do that.